The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, the Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. May pipila ka tao nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea ug nanudlo sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas, gawas kun mudawat kamo sa seremonyas sa pagtuli, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Dako kaayo ang pagsupak ni Pablo ug ni Bernabe niining pagtulon-ana. Busa gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug ang pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem aron makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin niining butanga. Busa gipagikan sila sa iglesia ug sa ilang pag-agi sa Phoenicia ug sa Samaria, gisugilo nila ang pagkakabig sa mga dili Hudeyo ngadto sa Dios. Kining balita nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa iglesia ug sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa iglesia. Gisugilo nila ang tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Apan may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Pariseo nga mitindog og miingon, tinahanglan gayod nga tulion sila ug patumanon sa balaod ni Moses. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan sa iglesia nagtigom aron paghusay niining butanga. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro og mingon, mga igsuon, nahibalo kamo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudeyo aron makadungog sila niini og mutuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao mipadayag nga gidawat na usab sila. Gidawat na usab niya ang mga dili Hudeyo pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo sa mga gihatagan kita niya niini.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, atong usbon, sama niining adlaw, no? Domingo, na unang adlaw sa semana, mo great o mo timbaya gyuta ninyo, no, sa pag-ingon maayong adlaw sa Ginoo. Happy Lord's Day, ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong si Kristo nga mo'y atong gipiling adlaw nga atong gihulip sa special day sa mga Hudiyo niadto, ang Sabado, nga adlaw ng ipapahulay. Ang atong simbahang Katoliko ato nang gipulihan o unang adlaw semana kung Domingo, historically ato man ang nakita. Tungod kay ang maong adlaw halandumon alang kanato mga Kristohano ng adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong si Kristo. Kay matod pa ni Pablo diha sa iyang suwat sa mga taga-Korinto, kung wala pa mabanhaw ang atong Ginoong si Kristo, kawang lang ang atong pagtuo. Mauna nga ang mga early fathers na to nagkahiusa gayud nga kadtong Sabat sa mga Hudiyo nga motunong og adlawng Sabado, pulihana tungod kay matud pa usab ni Pablo sa Colosas 2:14 hangtod 17, ang Old Covenant tamanras kamatayon ni Kristo. Old Covenant iyang gipasabot, no? Unsa man kayo mga lagda diha sa Old Covenant, katong pagdili sa pagkaon sa baboy, isdang walay himbis, o kanang dili pagkaog dugo, apil gali ng Sabat, pero mahibulong siguro mo nga nung maapil man ng Sabat nga naamanas na pulo kasugo. Well, ang pagtulon ang Katoliko sa mga sugo diya sa napulo kasugo, except Sabat. Ang Sabat may pinakalahi diha kay ang Sabat naa siya ceremonial element. Oh. Ang uban puro siya moral. Lunlon moral mo nang dili gyud nato ward-on para sa nang ayaw pagbatog laing Dios gawas kanako. Dili na pwede mawala. That is a moral law. Cannot be abrogated and cannot be changed. Unang simbang Katoliko pa dayon gihapon nga nanudlo nga bawal yun ang idolatry. Sab kana pong panapaw. Moral law gihapon na, natural law pag yun. So kinahanglang ipadayon. Ayaw pangawat, ayaw pagpatay. Ipadayon yun na, that is a moral law. Kanang ayaw pagpatay nganong moral law na kay siyempre ang Diyos ray makapatay kay siya may tagyas kinabuhi kita. Dili man kita may tagyas kinabuhi mo nang wa gyud tay katungod mo patay. Mo na thou shall not kill, Exodus 23:6. Padayon gyapon na. Pero kanang Sabat, by the way, kanang ayaw pagpatay, kung ang Diyos na may musugo sa pagpatay, kana valid kay pagbuot man sa Diyos. Pero kung pagbuot ras tao, dili pagbuot sa Diyos, thou shall not kill gyud. Pero kung ang Diyos na gali musugo, valid. That is a legal killing. Hinaman po sa Ecclesiastes ba na? 3 nga, adunay panahon ng tanang mga butang. Adunay panahon sa pagkatulog, adunay panahon sa pagmata, pagkaon, pagpatay. Adunay panahon ni ana. So panahon na dili kay sa tanang higayon sige tagpatay. Okay. Kung kabubuton sa Dios nga kita mo patay ta. Pero kung dili gani, dili gina pwede. Sa ato pa adunay protocol of decision, dili kay ato-ato rang pagbuot. Nga ako ning i-discuss pag-ayo ron kining death penalty, no? Kay mga pila gyud kahigayon gahisgutan din higyod sa atong tulumanon gyud sa istasyon ang straight to the point. O gani misalmot ko og taman sa akong mahimo akong pangayoon sa Ginoo. Nagiyahan ta sa espiritu nga kadtong wa nato mahisgutan sa maong discussion about death penalty atong mahisgutan karon, no? Okay, murag nahisgutan ako gamay ang igpapahulay, no? Kaya ito man gisgutan nga diya sa napulo kasugo, except Sabat, doon na nagyoy kalainan. Kaya ang Sabat go, doon na siya ceremonial element.
ceremonial element. Gani sa mga discussion nga akong gihisgutan sa igpapahulay, ako naman yung gihisgutan. Gani kung nagbasa po mo sa mga sinuwat ni Obispo Ignacio nga kanhi usa ka pagano, pero na-converter gyud sa pagka-Kristiyano tungod sa kining sa akong balansi, tungod sa kakugi sa pag-ampo, pagmahal sa iyang ginikanan nga si Santa Monica. Kabalo ba mo sa istorya ni San Agustin? Okay. Si San Agustin usa ka pagano, kahilayan tanan himo na niya, buhat nga dili maayo na himo gyud na kay pagano gud si San Agustin. Iyang ginikanan si Santa Monica ang iyang inahan, very buutan kay nga pagka-Kristohanon nga Katoliko. Wala gyud mawad sa paglaom. Sige lang gyud ampo, bisan kagahi sa anak kay pagano gud. Pero niabot ang panahon na tandog gyud ang anak. Oh, na converter ako lang lakturon ha kay taas kay ng istorya ni Saint Agustin. Nalaktod tungod sa pag-ampo siyang inahan Santa Monica, wa giundang ba? Oh, natandog gyud ang iyang anak. Sa akong nabasa manggaling to, usa sa nakapatandog ni San Agustin katong homily o wali sa usa ka obispo. Usa gyud ka obispo ang nahimong instrumento. Natandog si obispo, nitandog si San Agustin, sa laktod na lang, no, na converted sa pagka-Kristiyano, nahimog yung Kristiyano, o nahimo pagaling obispo, o may laki ra ba nga obispo, mura po San Pablo ba? San Pablo. Nga naman, kasi San Pablo, kung tanaw na ito sa Biblia, daghang kayo siyang nasuwat. Niya mo po ni si Obispo Ignacio. Kaya nang gipanggamit-gamit niyang mga sinuwat. Bisag dili Katoliko gagamit, ana. Okay. Oh. Kung ako malimot, kato si Martin Luther, Agustinian priest mangali de ito. Kung ako malimot, no? Kay si San Agustin sa iyang mga sinulat kanang The City of God nga libro pagkaninduta kayo, ana. Indot kayo niya. Ang ubang mga argumento niya mao po atong gigamit katugaling sa bunyag para sa atong nganong ang bata di na kinahanglang patuhuon, di na kinahanglang walihan, ditsuon siya bunyag, no? Ang usa sa argumento nga akong nahibaw-an gikan ni Saint Agustin kay ang bata god nga masuso, wala pa siya actual sin, wala pa siya salang buhat nun. Oh, kanang original sin nga nitapot sa bata kanang gi-implied gipasabot sa Salmo 51:5 nga napagay taguangkan gitawag nagmalapason ng bata. Original sin ang gipasabot na dili na aktual. Kanang original sin nitapot na sa bata nga wala siya pahibaw kay dili gud siya moy agi ana. Mitapot ng original sin nga wala siya pahibaw may katarungan nga kuhaon po na nga dili siya pahibawon. Sakto. Dili gud siya agi anang original sin nga anong manubag man siya ana siyang kaugalingon. So kung nitapot na kanang original sin nga wasa pahibaw kay ginikanan man adan man iba mo gahimo ana may katarungan nga kuhaon na nga dili po siya pahibawon. Gawas kung dako na siya nakalapas na siya giyang kaugalingon. Manubag yun siya na manang kinahanglang pahibawon yun mo na kanang giingon sa Biblia nga pahibawon sang yawan ripirido na sa mga dagko. Kay makapanubag naman silang actual sin. Pero kanang batang masuso, dili sila'y agi anang ilang original sin. Ginikanan, mo na may katarungan, ginikanan, igo na ang tingog sa ginikanan, pagtuos ginikanan. Nga, ikinahanglan nga makuha ng original sin. Gikan na ni San Agustin nga argument. Unya, kanapong sa Sabat, sa akong nahibawan, matod pa ni San Agustin, kanang Sabat God, pero doon na lang akong gi-revise ani. Dili yun na exactly kang St. Agustin nga argument kay iya man yung gi-accept ka ng Sabat, dili na siya pareha sa ubang balao dias na pulo kasugo. Niya ako pong gipaninguha nga atong gi-revise pero dili mo contradict sa argument ni St. Agustin. Kay kang St. Agustin iya ra man yung gi-drive diretso ang Sabat nga dili gid siya appeal nga iparehas nimo sa ubang sugo diha, no? Ato pa iyang gihulog automatic gyud nga kanang Sabat lahi gyud na siya, no? Pero sa akong pagpalapad sa discussion ana uban pod sa akong nasayran sa ubang mga apologies, gidiretso man ni Saint Agustin nga except Sabat dili na to ma-consider nga natural law siya, no?
Na sa ubang mga apologists gi-expound na nganong gi-accept ng Sabat nga dili ipareha sa nga dili nimo himuong bang natural o kana bang iparehas ang iyang gibug-aton para sa anang ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, dili kono na parehas ang gibug-aton. Now, ang ato nang gi-try sulayan og pamalandong og ayo. Nasabta na to kay kana agong Sabat double siya element, dili siya lonlon natural, dili siya nonlon moral o divine. Ngano man kay kanang pagpatunong sa adlaw, sa unang adlaw sa trabaho, maisip man nato na siya nga seremonyal. Kana bang mupili taon sa adlaw at musugod og trabaho. Ngano man kay sa balao di as napulo ka sugo, wala hisguti unsa nga adlaw at musugod og trabaho. Giingon lang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala maghisgot diha og adlaw nga specific unsa gyud ang adlaw musugod og trabaho. Giingon lang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Sa ato pa seremonyal ang pagpili unsa nga adlaw ta musugod og trabaho. Kay seremonyal man ang first day of work, mahimong seremonyal pod ang pagpatunong sa ikapito. Di ba? So ang seventh day not necessarily seventh day of the week. So mahimong bisang unsang adlaw mahimong seventh day kay nagdepende man na unsang adlaw ta musugod og trabaho. So kanang giingon nila nga pag-ingog seventh day of the week yun, that is an addition teaching to the scripture because the Bible does not said so. Diba? Makaingon galing ko nga kung moingon galit tag seventh day ato bang ipatapot na sa seventh day of the week, we are doctoring the Bible. Atong giusob ang Biblia, hinumdumos debate nga akong giatubang sa akong higalang Adventist. Iyang gibasa tong hubad nga dynamic, iyang gibasa tong kana kunong seventh day dia sa Exodo 20, seventh day of the week yun kay naay hubad sa Biblia nga gibutang yun ang seventh day of the week. I know nga naay version ngayon na. Pero that is not an exact translation of the original. Kaya sa original wala ginabutangig seventh day of the week. Iyang gigamit tong hubad nga gibutang yun ang seventh day of the week nga that is an addition. Arabay gingon sa Biblia ayog dugangi. Di ba? Okay. Dili gyud tang kabasa gyud sa original nga mahubad gyud nato og seventh day of the week. Ang giingon sa Biblia, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. No mentioning of the day. What is that day in a week? Mga higala mga tinahod nga tigpaminaw. So therefore, ang pagpatunong sa ikapito a ceremonial thing. Ceremonial thing. So mahimong bisang unsang adlaw matunong na ikapito. Kung musugod kag Lunes, imo ikapito Domingo. Di ba? Simple naman na siya nga reasoning power. Mga tinahod nga tigpaminaw. Mauna nga kanang Sabat, double element. Ceremonial o divine. Ang divine nga dili mausob, dili mawagtang diya sa doktrina sa Sabat, nga doon na rest day o day of worship sa usa ka semana. Nagi usa. So, pwede na to matawag nga seventh day. Kanang adlaw. Kay og musugod tag Lunes di ang seventh day Domingo. Di ba? Mo migali sa Catechism, basahan gyud ninyo ang Catechism mga tinahod nga tigpaminaw. Catechism 1166, no? CCC 1166. O diha, ang Domingo diha gitawag og seventh day. Tunong man yun, nganong matawag og seventh day ang Domingo kung musugod tag Lunes. Di ba? At nya kaya tong first day of work ron maklaro man na no ang gobyerno gali nga bando na to ana. Nga ang atong first day of work ron unsa man Domingo bagod nga gipula manggali ng Domingo. Di ba? Ang atong first day of work ron Lunes. Mo na mandato sa atong gobyerno. Mo na kay Lunes man ta musugod og trabaho, di ang atong ikapito Domingo. Takdo. Kitang mga Katoliko nga mupahulay o himuon natong day of worship ang Domingo. Kay ang atong first day of work Lunes naman.
Gani sa debate ni ato nga akong gikaatubang, ako man itong gikutlo tong Jewish Encyclopedia, nalimot lang ko sa exact yun. Itong Jewish Encyclopedia nga kanang 7th day diha, wala na mag-mention og specific day diha sa semana. Basta ikapito na siya human sa unom ka adlawng trabaho. Now, ang mga Hudiyo, ang ilang first day of work, Domingo man, mo nang ikapito nila Sabado, di tam supak ana. So, ingon na ni, ang tinuod nga doktrina sa Sabat, mubabol na siya. Mubabol, can be changed ang pagpatunong ano man. Kay ceremonial man ang pagpili unsa nga adlaw ta musugod og trabaho sa ato pa. Ceremonial pud ang pagpatunong sa ikapito. So, mao na nga, ang Sabat, ang insakto gyud nga pagtulunan sa Sabat, double element siya, ceremonial o moral, divine. Ang moral niya diha, nga dili gid mawala ng pahulay, naara gyud. Ikapito na siya, human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Sa ato pa, sa usa ka semana, naagay day of worship. Pwede na siya tawag og 7th day. Nga naman, kay 7th day man yun na kung sugod kag Lunes. 7th day ang Domingo. Sugod po kag Domingo, ang imong 7th day, Sabado, katong karaan. Unya, kay katong karaan, ilang gipatunong ng Sabat sa 7th day of the week man. Sa ato pa, kinahanglan yun na siyang usbon. Kay ang Old Covenant, gitapos man ni Kristo sa krus. So, kinahanglan na siyang usbon. Pero ang pag-usob lang, dili na siya automatic tanan usob. Kay inanay man na. Hinay-hinay ng pag-usob. Unya, yung ka nga, ang veritas, ang Diyos ba, ingon man diha nga dili mausob, cannot be changed. Tinuod bitaw, ang iyang internal essence dili mausob. But pasabot ang kabuutan, ang kamaayo sa Diyos, dili gyud mawala ng iyang kamaayo. Pero talking about laws, balaod, depende. Na ay balaod nga pwedeng mausob, na pwede dili. Ug moingon nga itag moral law gali na siya, natural law gali na siya, dili gana pwede mausob. That is kanang napulo kasugo. Pero ang iyang ceremonial essence, juridical essence, pwede na mausob. Kana dayang tuli ceremonial man na. Giundangan naman na sa pagtuo. Giilisan man nagbunyag, Kolosas 2:11-12. Nara ito yung ngutanas plaza gabi Akong kauban gipangutana niya, walang ko katubag kay dili man ako may gipangutana. Ingon nga, kay gilisdan man kaog tuli ang bunyag. Unya nga naman lagi na may mga katulik ko ron, gipasabot ako lang gi-revise ba ang question. Sa to pa kung matuli ka, mabunyagan ka, prag mauban mabunyagan ka, so padili nakatulion kay giilis man ng bunyag sa tuli. Yang anong na may mga katulik ko lagi gihapon, kapatuli gihapon. Murag ingon ato akong sabot sa pangutana. Now, simple ra ang tubag ana. Now, ang tuli karon not because of religion na, not because of faith na, kay di naman na kinahanglanon. Ang tuli ron nato for health reason na lang. Ito pa, physical reason. Meaning, kung mabunyagan ta, sa atong pagtuo, di na yun kinahanglan yun ng tuli. Kaya wa naman nilabot sa atong pagtuo. Ang tuli nato ron, for health reason na lang. Kaya ingon man ang mga doktor nga, maayo ramang yun po magpatuli. For health reason, but dili na i-appeal sa pagtuo kay giundangan na nato. Kolosas 2:11-12 gipasabot na, klaro kay na. Nga gisirkumsisyonan kuno ta sa circumcision of Christ din sa sumpay, dili naman tong tuli yun nga pisikal lang yung pasabot. Kung dili bunyag man, bautismo man, basahan ko ninyo Kolosas 2:11-12. O yun na. Pero sa na anang dili pagkaon og baboy. Kanang dili pagkaon og baboy sa pagtuong Kristiyano, dili na kinahanglan kay kana laging tulumanon sa kalanon, dili na makatabang sa atong paningkamot nga mamatarong. Hisgutan na diya sa Hebrews 13:9, basahan ninyo ang Hebrews chapter 13 verse 9. Nga ang tulumanon mahitungod sa kalanon, dili gyud makatabang nato sa doktrina sa pagkamakatarong. Mo mangali apil manggali na ni San Pablo nga mga kaaway na siya sa doktrina ng Kristiyano. Kanang tulumanon sa kalanon, giapil man na ni Pablo paghisgot diha. Nasa Kolosas 2:14-17, mga tulumanon na nga batok. Muna ningon siya nga ayon na mo tugot nga doon na pa'y maghukom ninyo mahitungod sa kalanon. O na? Kay mga kanak ko ng mga pagtulunan na, kaaway na nato nga mga pagtulunan na.
Nganong kaaway kay lahi man gud ang gitudlo ni Kristo sa Bagong Testamento. Basahan ninyo ang Marcos 7. Gahisgot siya dihag kanang isang-sang sa baba, kanang pagkaon ba? Nga gihisgutan ni Kristo nga dili na gyud makahugaw dai kuno ng isang-sang sa baba. Sa to pa, dili na ta isipong sad-an kung bisang unsa nay atong kanon. Kay ang makahugaw kuno o ang makapasad-an gyud kuno sa tao kanang gikan sa iyang sulod. Kanang iyang mga kinaiyang maot ba, kanang kahakog, kanang dili mantigo maluoy, o mauna nga kanang kalimpyo gyud sa sulod. Kay kana kunong pagkaon ato ra man kuno nang pasabot i-exit ra man na, no? Kay balo mo sa akong pasabot. Ang pagkaon ato ra man nang ipagawas. Kay mo digest na sa atong digestive system, then paingon na dito sa asa to paingon, then ato ra man pong ipagawas na. Di ba, di lang ko mogamit anang termino. Pero kasabot mo sa akong ipasabot. Basahan ra guning ng Marcos 7 nga nagahisgot si Kristo anang unsa gyud nang makahugaw gyud sa pagtuong Kristiyano. Di ba, kung buot na hunaon, lahi giyang gitudlo ikumpara sa mga Hudiyo. Kay mga Hudiyo sa karaan, emphasize gyud na nila nga dili lagi na isip kanon ng baboy kay makahugaw na. Dili lagi isipong maayo ng mga hintil kay mahugaw na sila. O naay pagpihig. Di ba? Ceremonial essence of the law man na. Okay. So mahimong i-abrogate na, mahimong word on, depende sa panahon covenant to covenant na. Di ba? So mao na nga kung atong ayuhog analyze ng Marcos 7 o asa pa ng mga bersikulo diha nga si Kristo wala na gyud manudlo anang kosher laws. Tulo manon mahitungod sa kalanon. Kay sa man ang pananglit, dili gihapon ka nagdili gihapon kas pagkaog baboy, isdang wala himbis, dili ka mukaog dugo kay part lagi na sa old covenant nga kanang mga sugua. Sa man na pagtuman ka na unya imong kinaiya di gihapon ka mantigo maluoy. Dayon kurap gihapon ka. Ang imo bang kinaiya wala gyud masubay sa kinaiyang Kristiyano, o di ba ka mapahitas-on gihapon ka para sa to mga Parisiyo sa una, mga teachers of the law nga gipangsaway ni Kristo diya sa Mateo 23 1 nga to sa 3 nga ingon siya nga tahura ilang authority, pero ay lag awatan na ilang gibuhat kay wa mo na sila magsunod silang gitudlo. Sa to pa may lang mo sulti, may lang mo tudlo, pero wala gyud subuhat. Di ba? So, unsaon man na niya, may kay mutuman sa balaod tong mga Parisiyo. Di ba? Pero maot kay batasan. So, mo na kumbate ni Kristo sa iyang gingharian sa pagkamatarong. Nga kanang tulumanon mahitungod sa kalanon, dili na siya importante. Kabatok gali na kung ayuhon nimo galig tuon ng Colosas 2:14-17, kanang tulumanon mahitungod sa kalanon, that is kaaway na ang mga pagtulunan sa Kristohanon. Kaya nga naman, si Kristo na magtudlo na. Magtudlo na. Gani, no? Katong hinundong mo sa debate nga, katong nag-isgot ko og dugo, nag-isgot ko og katong akong kaatbang hisgot og dugo pagdili, kay iyang gi-overthrow atong simbahan Katoliko nga matuod nga iglesia, kay ngano kunong gisupak ang dikta sa Espiritu Santo sa Council of Jerusalem. Kay ang Council of Jerusalem gisgot gapon ang mga tinun-an hiniusa, although kung tan-aw na to ang Biblia, ang particular gyud nga nihisgot yun anang pagdili sa pagkaugdugo sa Council of Jerusalem si James. Si James wala na isgote sa pamuno gyud o executive minister, sa ato pa ang Pope, ang prime minister nga gipili ni Kristo nga si Pedro, di ba? Ano mayon tag prime minister si Pedro sa maong council. Tungod kay sa 12 ka apostol, siya may gitugyanan sa keys of the kingdom. Matthew 16:19, di ba? Nga dito gitugyan ang authority ni Kristo kanang kay Yahweh nga giuptan niya pinadayag 3:7. Kanang authority ni Kristo, Yahweh, mga Yahweh, keys of the kingdom, ngadto gitugyan ni Pedro. Di man niya sa 12 ka apostol, dito gitugya ni Kristo ang keys of the kingdom, symbolizing authority to rule, binding and loosing, pagdili sa pagtugot. Ang gahom na ni Kristo, nga gishare ngadto ni Pedro. Nganong si Pedro naman? Ang tubag, kay diha agod sa Supreme Court Veritas, mga pangupuros ng mga justices diha.
kung ikumpara sa ubang mga abogado. Higher ang ilang authority kanang mga justices. Pero naay mas pagyud high. Sa mga justices naagi pinakalabaw gitawag nag Chief Justice. Chief Justice. So mao na ang Supreme Court gitubuok og mga pangulo, mga justices, pero naay pinakalabaw og authority kanang Chief Justice. Ingana na pud ang mga apostol. Sa 12 ka apostol kinahanglan do nag Prime Minister, but pasabot pinakalabaw nila Chief Justice. Pwede po natawag og visible head. Ya ang gipili ni Kristo ana klaro man si Pedro. Gitugyanan sa mga yawi saging harian sa langit ang inyong idili diri siyuta. Single out pagali sa Mateo 16:19. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi saging harian sa langit, ang imong idili diri siyuta, idili na ako sa langit. Di ba gahom na ni Kristo? Gahom na ni Kristo pagdili og pagtugot. Be, tagamo na akong example. Giunsa na paggamit ni Kristo ng gahoma katong diri pa sa siyuta. Di ba? Na may death penalty ang mga Hudiyo. Na death penalty ang mga Hudiyo. Lapas ka sa adlong igpapahulay, batuon ka hangtod mamatay. Death penalty ng makalapas sa adlong igpapahulay sa daang kasabutan. Mananapaw ka, death penalty hapon, otos Magdalena. Oh, na kay balo si Kristo nga naay death penalty ang mga Hudiyo. Pero nganong gisupak na ni Kristo kanang ilang death penalty? Mayroon ka nga magsusupak mas Kristo, adili. Klaro man ang gahom ni Kristo sa pagdili og pagtugot. Na ay death penalty ang mga Hudiyo, tinuod na. Pero na ay gahom si Kristo sa pagwagtang ana, pag-abrogate ana. Klaro kayo, Juan 8, 1 nga to sa 11, di ba wala uyunin ni Kristo ang death penalty sa mga Hudiyo sa tupagi, abrogate niya, iyang gipawalang bisa ang death penalty sa mga Hudiyo. Nga naman, wala man niya, wa man siya mo sanong, wa man siya mo alayon sa mga Hudiyo nga mo batuog patay ni Magdalena nga kandidato naman unta og death penalty si Magdalena atong higayuna. Nga nung hingsupak mas Kristo, pero ang pagsupak ni Kristo, abinin mo, dili siya bombastic yang style. Kuan very clever. Kay kung mangisog po na ko si Kristo dito, ayaw, di ko masugot. Ana, agoy mo, samot yun kasuko tong mga Hudiyo. Patay yun dito, hasta pagali siya dito, patay, dili na paabuto na ito sa krus. Di ba? Oh, kung nangisog pas Kristo dito, dili ko masugot ha? Pagsumbagon mo na ko inyo ng patyon. Kung giingon ana pa ni Kristo pag style, na sigurado yung mabatuan po siya apil na itong higayon na. Pero clever, may laki si Kristo. Iyang gitandog ang kasing-kasing sa mga Hudiyo. Iunsa niya pagsupak ilang death penalty, ana siya, tikubo siya. Nagsulat siya dito siyuta. Sa matod pa sa mga scholar, na grupo sa mga scholar nga, maingon nga, kadto ko nang gisulat ni Kristo dito sa yuta. Mga sala to sa mga tao niya itong panahon na. Lain-lain. Wala ni sa Biblia ha. O gali po ni usa sa hinungdan nga sakto gid ang Katoliko kung moingon siya nga dili tanan na sulat sa Biblia nga mga tinuod. Naay mga tinuod kamatuoran nga wa na masulat sa Biblia, mao nang dili kita magsalig tanan sa Biblia. Kay naay wa na masulat sulod sa Biblia. Para sa itong gisulat ni Kristo nasa Juan 8:1-11. Unsa may gisulat ni Kristo dito sa yuta be? Katong iyang pagsupak sa death penalty sa mga Hudiyo, wala gali siya maingon nga dili ko mosugot anang inyong death penalty, wala gali siya maingon ana litra por litra, pero masabot nga naman. Tikubo siya dito, suwat siya sa matud pa sa komentaryo sa akong gibasa. Ingon sila nga tingali ang gisulat ni Kristo dito mga sala sa mga tao, lain-lain. Then paghuman tindog siya, ana siya nga, sige. Kinsa tong walay sala ninyo, kinsa tong walay sala ninyo, mooy muuna og bato sa to pa, mooy muuna og patay. Niyan ang babayhana. Okay, mo magka na atong balaod nga death sentence, death penalty yun ang mananapaw. Kanang immoral nga babae. Sige, kinsa to'y walay sala ninyo, mooy una mo patay anang babayhana. Nangaulaw sila tanan. Wala sila masuko ni Kristo. Yan naman, nangaulaw man sila, nag-walk out pa gani. Nangaulaw. Wagi mi bato, wagi mi patay. Sa ako galing mais-maison yung ilang gisupak, ilang balaod. Kaya wa man sila mapatay.
Kaya naman, naulaw sila sa ilang pagkasila. Nga, gikondem nila si Magdalena, ilang silutan nagkamatayon, nga sila pod utrong makasasala pod. Nangaulaw sila. Gani ugbot na hunaon, si Kristo mo'y angay. Ako naman ang gisubli, ako naman ang gisgutan sa miyagi na natong tulumanon, di ba? Sa pamulong ni Kristo, si Kristo unta mo'y dapat mo patay ni Magdalena. Gano man, kay siya ray walay sala atong higayon na. Di ba? Katong pag-ingon niya, kinsa tong walay sala ninyo, kinsa tong walay sala ninyo, maoy mo silot og death penalty anang babayhana. Maoy mo unag bato aron mamatay ng babayhana. Nya, kinsa may walay sala atong higayon na, di ba? Si Kristo ra? Si Kristo ra? Ha? Di, base sa iyang gipamulong, siya mo'y angay mo patay ni Magdalena. Pero wala man niya patyas Magdalena. Wa man niya batua. Ingon manggaling siya sa babae. Naabay ni bato, naabay ni patay. Babae. Yun siya wala niyor. Wala. Ako pod, dili po ko mo silot nimo. Di po ko mo silot nimo death penalty. Lakaw og biyay na ang imong mga sala. Mo na mensahe ni Kristo sa babae. Di ba? Wala giniya. Makaingon ta nga klaro kay ng Juan 8:1-11 nga gi-abrogate ni Kristo ang death penalty sa mga Hudyo. Unya, nahinumdum ko sa katong discussion sa death penalty sa straight to the point nga katong higala na tong pastor atong gitahod, I respect him, no? Higala mi diri, no? Sa nagkaila na mi diri sa DXDR. No? Ang iyang reason nga nganong wala mo uyon si Kristo atong death penalty sa mga Hudyo ni atong higayon na kay unfair kuno to kay wala man ditong mga lalaki ba ditong gikapuyo o baka ni kuan ni Magdalena. Unfair pug siya ra po'y patyon din katong uban wala. Okay, atong i-respect yang argument pero dili na may gisultis Biblia. Wala may ngos Kristo nga ang hinungdan inday nga dili kanako musupak ko nga patyon kanila kay unfair. Wala gutong uban nga kauban nimo sa pagpakasala. Wala gutos sila. So unfair ra po ikaw ra po ilang patyon. Wala man miyos Kristo ana. Sa ato pa og dili day makit-an tong nagbuhat og salaod ana. Nga ikaw nagbuhat kay ikaw may nasakpan. So himuon mo mao bago na bisag sa atong death penalty sa una diri sa Pilipinas kay niagi man tag death penalty ana. Mo ba na gihimong rason katong silutan og death sentence nga ayaw lang sa na siya death sentence kay daghan pa man pong nagbuhat og dili mao niya amo mga dakpi sila makiti. So unfair po gayog siya ra po silutag death penalty. Diin katong uban nga wala makiti dili i-appeal. Wag ingon na ang sitwasyon. Well, siya may nasakpan, siya may nakita na to higayon na. So death penalty gyud siya kay mo may lang balaod. Di ba? Wala may ingon Kristo nga dili ka na ako di ko mosugot sa ilang death penalty nimo inday kay unfair man po gayo kung ikaw ra ang uban wala. Wala man may Kristo. Now, sa balaod sa mga Hudyo, patay na gid unta to. Wa man may mga Hudyo nga tagad sa kuan daghan wa mang uban wala masakpi niya siya ra may nasakpan na to sa di sana to siya pat wala maingon kay siya may nasakpan siya may silutan katong wala pa masakpi ulahin na to sila inig masakpan po to sila patay na pod. Diba? Diba? So mo na nga klaro kayo nga gi-abrogate ni Kristo ang ilang death penalty. Kay kung wala pa gi-abrogate ni Kristo ang ilang death penalty, sadaan si Kristo. Sadaan si Kristo. Kay Hudyo man siya. Ila man ang balaod, gikauyunan. Nga silutan jug death penalty ang mananapaw. O kanang immoral woman. Niano ni supak mas Kristo. Gani sa iyang gipamulong, ingon siya nga kinsa tong walay sala ninyo may mupatay. Isa ato pa siya may mupatay ni Magdalena wa man siyang patay sa pa ilang gisupak pero sa Katoliko nga analysis dili na pwede tawgo na tog magsusupak si Kristo kay Dios man siya.
naaman niya ng gahom sa pagdili o pagtugot, kanang binding and loosing, kana bang paghimog balaod o paglugaks balaod, pagdili o pagtugot. Mahimong muhatag og balaod, mahimong muwagtang anang balaora. So, kung iwagtang na niya, so, meaning, naluag na, nalus na. So, meaning, dili na siya pagkasadon kay giwagtang man. Di ba? Oh. Pero siguro ng balaod na to sa Pilipinas, kung naay balaod diha particular nga gidid anta, makasa ta, kalapas gyud ka. Pero kung luagon na sa mga magbabalaod, undangan na nato niha para siguro aning helmet na to nga national law gidili man ni. Pero pag abot sa local law, mahimong pwede ra, di ba? O pwede ra di mag-helmet. Pero national law bawal, pero ang local pwede ra pog di bitaw na kayo kuan. Mo nang luag-luag pod, di ba? Luag-luag. Ingon na mga tinahod nga tigpaminaw. Dayon ato ta atong unsa to? Kato galing buhat 25:11 nahinumdum ko gigamit po ni nga si San Pablo diha gahisgot nga kung ako nakahimog sa laod, nakasala ko og kanang kung nakasala ko nga angay ko silutan sa kamatayon, dili ko di ko mo supak. Sige patya ko kung nakasala ko. Ang istorya man gud ato, giakusahan si Pablo nga naglapas sa balaod. Pras ba ni Kristo ba giakusahan siyang galapas? Dahil ang mga Hudiyo nangayo og death penalty sa Roman government. Kay dili man sila makahimo og death penalty sa ilang panahon nga sila mo execute kay ngano man naulipon man sila sa Roma pagmando sa Roma sa emperador. Kay ang kangkero lagi ning Rome. Pero nahugno man tong Roman Empire. Pero sa diyang wa pa mahugno ang Roman Empire, naapa sa gahom, nasakop nila ang Jerusalem, but pasabot, maghangad ning mga Hudiyo sa pagmando sa Roma. Muna nga, kanang gusto nilang silutag death penalty, ilang pangayoon na sa desisyon sa Roman Emperor, Roman government. Mubitaw to si Kristo na silutan tog death sentence. Ngano man. Kay mao lagi ang mga Hudiyo mo na gipangayo wa man nila dawatas Kristo, giakusahan og daghan kay akusasyon, giyawaan usa pa to kasi klaseng akusasyon nilang gipataw ni Kristo. Then ilang gipangayo ang death sentence. Unya ang katupag yun untang dako-dako, wala siya nakitang sa ni Kristo. Pero for political reason, nisugot. For political reason, ano man? Yati gusto nila patyo ni nga. Wala man isa akong nakita. Wala man isa. Pero kung di po nako tumanon ilang gusto, patay akong pagkapolitiko. Suko man isla nako. Di ba? Di ba? Muni pa hinumdum pusto mga politiko ron. Di ba? Asa may palabunon ang kamatuuran, ang insakto, o ang mga tao nga bisag ang pangayon sa mga tao dili mao. Di ba? This is a test of faith of Pinoon. Di po sila obligado ato kay di po sila ingon Kristohanon yun, di ba? Mahimo ra nilang supakon ng pagtuo nga maayo, di ba? For political reason, nahukman yung death penalty si Kristo. Di ba? Motong napatay si Kristo. Unya, katong sa kaso ni Pablo pod, wala siya manudlo dito Christian nga pagtulunan. Rhetorical statement ni Paul, paglimpyo siyang kaugalingon, wala niya ang kuna nga naglapas siya sa balaod. Munang niingon siya nga, kung tinuod nga nakasala ko, sugot kong patyon ko, di kong supak ana. That is a rhetorical statement. Wala, niya itong higayon na, wala si Pablo sa kondisyon nga nanudlo og pagtulon na ang Kristiyano. Rhetorical statement ni Paul, nga aron sa paghugas, pagpahimugat pa, nga, kung tinuod na nga ilang akusasyon nako nga nakasala ko, sugot ko. Kay kibalo man si Pablo atong higayon na nga na-edit penalty gud ang Roman government. Kay dili gud to Kristiyano tong ilang pangagamhanan. Diba? So mao na.
So mauna nga rhetorical statement ni Paul pag limpyo siyang kaugalingon nga kung tinuod na ilang pasangil nako sugot kong patyon. Parehas gud nako bisag ako mupod di akong buhaton. Kung ako diadto bisag supa ko anang death penalty, pero kung giakusahan ko nga naglapas sa balaod mo po na akong buhaton, main ko nga mo ka na inyong gusto. Kung tinuod nga nakasala gyud ko, sige sugot ko anang inyong death penalty. Pero internally sa akong wisdom dili ko mosugot unta na. Kay akong hayaan ang Dios ray mokuha nako. Pero pag palimpyo sa akong kagalingon, basig moingon sila nga nahadlok ko. Ay nakalapas ko, wala ko mahadlok kay wa man ko nagbuhat og daotan. So bahala pagpatyon ko ninyo, sugot ko. Rhetorical statement na. Rhetorical statement. Kung moingon galitag pagtulon ang Kristiyano, dito tabasa sa Mateo 5 nga si Kristo nanudlo nga sa una kanang kaaway patyon, pero karon higugmaon. Di ba? Then kanang mayong kag panudlo gyud nga Kristohanon, dagan ta sa Romans chapter 12. Dili lang na ako ni basahon. Tagaan mo na akong teksto kay daghan pa kong buot isulti. Then dili niya na ako musultig, magbasa-basa pa kong teksto diri. Tagaan lang mo na akong teksto ha. Romans chapter 12, basahan na whole chapter. Kung nanudlo bag death penalty si Pablo diha. Dayon sa Mateo 5 pod, ang master gyud si Kristo nanudlo. Kung iyabang tudlo gyapon ang death penalty diri sa yuta. Mateo 5 kanang paghigugmas kaaway babasahan gud unsaon na paghigugman ng kaaway edit sentence ba na diretso dili okay. Buhatan po nagmayo. Now dayon kung mudagan ta sa Mateo 13:24 hangtod 30 ang death penalty diri klaro kayong giwala ni Kristo. Giwala ni Kristo nga naman kay kadto galing sa parasan nga naghimo og pasumbingay ang atong Ginoong Jesucristo nga nagtanom siya, ang but pasabot dito, na ay nagtanom og trigo, then katong trigo dito nagpasabot og maayo. Nya, tingala tong mga gipabantay sa parasan nga, nyor nga nung naa may mga sagbot nga maayo man tong binhi to atong pugas. Nasagulan man ning sagbot. Siya nga, sa pagpangatulog ninyo, wa mo kabantay nga naay kaaway nga nagsabot og liso sa sagbot. Moto ni tubo, nagdugag tubo. Then niingon din sila nga, unsa man ninyo ato ning pangibton? Ato ning pangibton duha ang implication ana nga magamit na to. Pwede na to magamit ng doctrine sa tiwalag o kining pagpatay. Kung atong i-translate sama ra nga niingon tong mga tao dito, unsa man nyo atong pamatyon ning mga pangibton ning mga sagbot o atong itiwalag? Kay naa man po'y gahom ang simbahan sa pagtiwalag, pero abi ninyo si tubag ni Kristo dito ayaw. Sama ra ba nga kung kuhaan na base ang pulong ni Kristo, ingon siya nga ayaw sa na karong panahon na ayaw sa mo pagtiwalag nila or ayaw sa mo pagpatay nila. Unya na sa adlaw sa paghukom ako ray mangunay ana. Laino na to tong mga sagbot to pa mga daotan, akong silutan na katong mga matarong gantihan. So mo na usas gibasihan sa mga pari nga kanang death penalty karon ato nang ipapasa Dios. Nganong mangusog manong ganahan man itag death penalty karon nga kita gyud mangusog nga kini ra bang atong korte palibol kitang kasigurado atong usay makaingon ko di man siguro ni sila mosalig sa death penalty sa Dios. Kanang giingon diha sa Biblia, wages of sin is death. Romans 6:23. Nganong dili sila mosalig sa death penalty sa Dios? Siguro nagduda ko ani nila kung nagtuo ba gyud ni sila Dios. Kay ila man yung kamkamo ng death penalty. Muna akong balansi diha. Kining mga nisupak o kining mga pro-death penalty ron, makaingon ko nga wala na sila isalig sa death penalty sa Dios. Ano man, kay ila man yung ipapa-presidente ng ilang death penalty. Kana man yung kabubuton sa tao man ilang gusto. Sa ito pa, wala sila isalig sa death penalty sa Dios sa adlaw sa paghukom. Di ba? Ako salig kay ko anang death penalty sa Diyos, sigurado pa pagbuot pa niya. Kay kung kita-kita rin magbuot anang death penalty, dagang palpak ra ba na?
Ato nang nakitang giabriha mga kaso ang mga death penalty sa history. Naara bagay na sentensya ang death penalty sa tao nga pag baw-baw inosente man dito, napatay na. Pero kung ipapasa Diyos nato ng death penalty, nasigurado pa nga God's will, dili pa tuhanon nga will. Gani, napakoy gipuno di aron bag-o lang sa Facebook. Kaya na mga debate-debate po anang death penalty. Kung but na hunaon na bininyo, kung maghisgot ta og silot, dili man supag ang simbahan ng silot. Kay ang Katoliko gatudlo mo pug silot, kay bayran man yun na nimo imong sala. Pero ipanahon-panahon na to, ug unsi angay karon muna buhaton, pero dili angay ayaw lang sa apod, di ba? Now, kung but na hunaon, kung kriminal ka, tigpayuhot ka og druga, na ako gani kung mingong kag pabayron jud ka nimo na imo, antusan yun na nimo imong sala. Mas pabor gyud ko sa reclusion perpetua kanang life sentence kaysa death penalty lang. Ngano man, ang death penalty hunusan kasi imong kinabuhi, kapahulay din ka. Dili ka mag-antos kay patyon mo ka. Lahi na po itong may impierno kag, mapurgatorio ka kay silot man to. Lahi ito, spiritual thing na. Kung ato lang mais lang ba nga, ako rani ha, ako rani nga pamalandong. Nga, liman ka kriminal, grabe kay kakadautan din, igo ra kakuhaan si mong kinabuhi, pahulay din ka, tulog din ka. Di ba na, ugbot na hunaon sa inato ba nga balansi, di ba na unfair? Nga katong mga tao nga, nga imong gibaligyaan og droga, nag-antos sa ilang dili maayo nga kinabuhi, dugay nilang antos, sa ilang pagka-addict. Unya ikaw, igo ra ka patyon, kapahulay din ka. Na ako ang akong pabor nga silot anang mga gahig ulo, kuan unsa na kining reclusion perpetual life sentence. Kanang life sentence dili na kanang kuan ha, kanang uban dili man mao ilang sabot anang life sentence. Ang life sentence kuno nila pag abot sa termino makagawas ra pud ka, dili na mao. Ang reclusion perpetua nga silot life sentence, mag-antos ka sa prisuhan hangtod mamatay ka. Dili ka buhian, kay life sentence man. Unya, gisilutan ka, nagbayad ka sa imong sala, og ayo nag-antos ka sa prisuhan, kay di ka makalakaw-lakaw, ganahan ka dito magsuloy-suloy sa boulevard, pero di nakakahimo, ug unsa po na imong buhaton, so giantusan ni maayo imong sala diha. At the same time, kitang mga Kristohanon, makahatag patag higayon niya, sa atong pagmahal niya nga mabag-o diya sa prisuhan. Diba? Mao na pinakamakatarunganon kaayo nga pataw ngano man imong giantusan og ayo imong sala diya sa prisuhan. At the same time nakahigugma pud ta niya ngano man kay allowed man na mga missionary magsangyaw-sangyaw diya sa loob sa prisuhan. Na og niabot ang panahon nga natandog ka sa wali diya sa pastor ba o pare diya. Nabag-o ka, di dako pang kalipay sa Ginoo, wala pa ka mamatay na bag-o ka. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. So, mauna, dayon, kanang nahinumdum ko hapit na oras, dahil sa nagkan ilog-ilog ni so kung unahon sa unahon na ko. Ditso na lang ko kay apiki na yun, no? Sorry, pag yun ako may isguti ang uban. Ako na lang isgutan tong Mateo 18:18 kay naapoy nagkutlo ato nga yung Veritas. Naaman lagi sa Mateo 18:18 nga ang tao gitagagahom sa pagdili og pagtugot. Ito pa ang gobyerno kung moingon ana mag-death penalty ta uyunan po na dito sa langit. Atong basahon ng Biblia in context. Ang giingnan dito ni Kristo ana ang mga tinun-an pinanguluhan ni Pedro. Put-pusabot ang mga kadagkuan sa simbahan. Ang mga kadagkuan sa simbahan magitagaan ng authority pagdili sa pagtugot. Gisingle out pa yun ang Prime Minister si Pedro ana katong Mateo 16:19, Mateo 18:18. Ang simbahan may giingnan. Mobitaw si Pablo nag-ingon diya sa 1 Timothy 3:15, ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. So dapat maminaw ta sa simbahan. Then sa principle pod, mobitaw tawgo nato og father and mother nato mga head sa simbahan kay mga ginikanan nato sa ilang pagtuo. So kay ginikanan nato sa atong pagtuo mutuman tas mando sa ginikanan. Honor your father and mother man usama na gani natural law man na, divine law man na. So mauna nga ako sa akong pagkatao mahimong
musugot ko anang death penalty, pero tungod sa akong pagtuo, palabihon man gud ako akong pagtuo kaysa akong gusto. Munang mutuman jud ko sa ingon sa pari. Kay sila man atong amahan sa pagtuo. Sama sa usa ka anak na siya gusto, kung dili iyang ginikanan musugot, dili gyud unta. Kay ginikanan gud, bubitaw ka ng father. Wala ko'y panahon mo discuss. Wala ko'y panahon. Daghan kayong gailog-ilog sa kung una-una, no? Wapa ko na ako ma-discuss og ayo tong Council of Jerusalem katong sa dugo, no? Pero sige lang, sige pa man ta diri, no? Sa istasyon o gitugot sa Ginoo. So atang ilan ninyo sunod Domingo pohon, no? O sa maabot pa nga mga adlaw. Napauntay sigutan ako itong message sa Facebook na inindot kay mensahe sa Facebook sa atong inbox. Sa sunod na lang ako i-share. Kaya wala naman tayong igong panahon, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas. Uban sa atong mga igala diri sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo, Nation